Video sa panaglalay sa usa ka triathlete nga nagbisikleta sa National Highway sa Cagayan de Oro City og driver ug pasahero sa pickup truck ang viral sa social media. Siklista giingong gibanggaan sa pickup bisan og misenyas na kini nga pwede ra siya mo overtake. Porsigido karon ang biktima nga mopasaka og kaso. Ano ang report? Wala akong labi magtarong, sir, be. Be, pautaran na mo. Hubog man mo, nakainom. Kali mga dagay, ay! Ay, ko na, sir. Biker ko, sir. Kapalo ko sa kundalan, ha? Pitambero. Nag-viral sa social media ang panaglalis tali duha ka grupo. Ang nag-away sa video, ang uploader nga usa ka triathlete nga gabike niadtong higayuna ug ang driver ug sakay sa usa ka pickup truck. Gani madungog pa sa video ang taas nga mga emosyon sa mga nalambigit sa panaglalis. Ang driver sa pickup truck mibunod sab sa iyang cellphone o gitutok sab sa uploader. Eksklusibong nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang triathlete nga si John Tumanda. Matud pa, nahitabo ang insidente ni atong Martes sa buntag samtang nagbisikleta siya sa National Highway. Isip pagpangandam siyang umaabot nga kompetisyon. Wala niya damha nga kalit kuno siyang banggaan sa gasunod kaniya nga pickup truck. So, nga kung bukton may naigo sila, kaya ilang magipipid-ayo ilang sakyanan sa kuha. So, intention gid nila na inaton, jugo nila. Sipon, jugo nila. Gani, nakatakdang magpa-medical si John aron ipalantaw ang iyang bukton nga naigo sa mong insidente. Miadto na sab siya sa kapulisan o gipatala ang nahitabo, labi pa nga porsigido kuno siya nga mopasaka og kaso. Aduna sab say mensahe sa sakay og driver sa mong pickup truck. Sir, ang akong leksyon, ang ako lang mensahe sa inyo, sir. Kuan lang, sir, kanang taron sa pag-drive. Bike ra ba niya mo dili man ta pareha, sir. What if baliw na akong sitwasyon, ikaw akong pabaykon, ako'y nanaon, ako'y mag-suggest sa imo. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sab sa pickup driver. Lakip na ang sakay ni ini. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao.